kaminyoon nagtukod sa gugma, respeto ug dungan nga pag-uyon. Apan unsa ang mahitabo kung ang kontrata sa kaminyoon gamiton isip pinagiban? Sulod sa daghang dekada, ang balaod adunay makadaot nga exemption nga nagpasabot nga ang asawa dili mahimong luguson sa iyang bana. Sa Pilipinas, nausab kini tungod sa Anti-Rape Law of 1997 nga naghatag og bag-ong kahulugan sa krimen. Ang atong istorya naglantaw sa kaso sa People versus Humawan, usa ka mahinungdanong desisyon sa Korte Suprema nga nagpamatuod sa hangtod. Ang pakigsekso bisan sulod sa kaminyoon kung walay pag-uyon usa gyapon sa pagpanglugos. Ang pag-uyon mao ang labing importante. Si Muning nagbasa sa mga ledger para sa ilang dungan nga negosyo. Si Edgar nagtan-aw kaniya gikan sa pikas na mesa, nag-inom og serbesa. Nagtrabaho pagyapon ka, apit naman mag alas 10. Giingnan di ka, kinahanglan nato tapuson ang mga kontrata sa supplier para ning sa negosyo, Edgar, atong negosyo. Sa akong nakita, mas ginauna pa nimo imong trabaho kaysa sa atong pamilya. Naningkamot ko nga mabuhi ta, ikaw imong pagkasilosan over na. Gibundak ni Edgar ang iyang butilya. Ayo pagsupak-supak na ako, dili tungod nakakwarta ka maginana nakasakua. Hinay-hinay gisirad-an ni Muning ang ledger. Mikuha siya og kusog. Migawas siya, gibiyaan si Edgar nga nag-inusara, naglagot og ayo. Si Muning naghigda sa usa ka gamay nga kama nga iyang gibira gikan sa dako nga katri. Miabot si Edgar, gitan-aw niya ang kama. Unsa ni? Balik ko na sa nato ni. Kikapoy ko, Edgar. Ayaw karon gabi na, papaulaya sa ako. Dili na ako kinahanglan imong permiso. Kikita minyo, kung ikaw ang akong asawa. Ang kaminyoon, dili pagpanag-iya. Gibira ni Edgar ang kilid sa kama ug nasuko. Baho dia. Luwas. Ayaw, Edgar! Ayaw na buhata! Ug si Muning naa na sa salog ug siya nahadlok. Si Edgar diha-diha dayon anaa ibabaw niya ang iyang pisikal nga puwersa o paghadlok nagparalisa kaniya. Si Muning naglingkod sa kwarto sa mga bata ug siya gikapoy pag-ayo. Si Nini nga iyang anak nagduol kaniya nagduha-duha. Ma, ngano sa ba kay gabi eh? Okay na ka, ma? Okay na to, nak. Si Papa na to. Ayaw kabalak ka. Na para ba may klase? Si Muning natulog sa kama sa kwarto sa mga bata, sila Nene ug iyang igsuon natulog usab ug mibalik si Edgar. Klaro nga hubog ug mapugsanon. Muning. Bangon dia. Dito sa atong kwarto. Gawa si Edgar na ang mga bata dali. Wala ako'y labot. Ako'y matuman aning balaya. Kaya ako'y mong bana. Gipugos niya paggunit sa iyang kamot, gibira siya gikan sa kama, mibawos og sukol si Muning, apan gihunghong ang iyang paghilak aron dili hingpit nga makamata ang mga bata. Gipugos niya ang iyang kaugalingon kaniya, kusog iyang tingog, gisiguro nga makadungog ang mga bata. Ma? Asa mama? Asa mama? Aha ka, ma? Paayay na si mama! Si Muning anaa sa lingkuranan, nagluha apan ligon. Ang defense lawyer mibarog nagtan-aw nga nagduha-duha. Busa Ma'am Muning, sigurado ba ka na bisan pa sa inyong legal na committee mo
sa akusado, kini ang mga binuhatan nimo sa imong batok sa imong kabubuton o imong pag-uyong. Oo, hindi ko bili. Nahadlok ko ang kanayon wala makapugong sa aking hadlok. Pagmuning, ingon ako kliyente nga hindi nga mga sundog yung iyong laban. Nasubok ka lang tungkol sa pagdalo sa kwarta. Tingali ang pagselos tungkol sa imong pagrelasyon sa gawas. Dili na tinuod. Gifile na ko ang mga kaso tungod kay gabaling-baling o gataki sa tao nga nanumpa ang protektahan ko. Kung tinuod ka na daw, nganong wala ka mausog nga basukol, nganong balay makita sa imong lawas na katsa. Ang imong reaksyon, dili ang may kasagaran ng tema sa pagpapalubos. So, Honorable Judge, ang sentro ng issue, dili lang ang kamiliwan o ang reaksyon. So, gibawala ba sa kontrata sa kamiliwan ang katungod sa asawa sa pag-uyon o ipanalitan ba ang mga bana gikan sa prosekusyon alang sa pagpaglubos? Ang prosecutor miapila. Ang judge di balibad apan naabot ang punto. Si Muning milingon-lingo. Napildi sa victim blaming. Ang depensa sa kaso sa Humawan nangatarungan na ang kamiliwan naghatag o exemption. Apan ang Regional Trial Court o ang Court of Appeals puros mipasaka og kaso kang Edgar Humawan. Ang kaso miabot sa Korte Suprema. Gipamatuod sa Korte Suprema ang kaso alang sa duha ka ihap sa pagpanglubos. Klaro nilang gipahayag ang lisensya sa kamiliwan dili gayud kinahanglang tan-awon isip lisensya sa bana nga pwersahong paglubos sa iyang asawa nga walay silo. Ang paggamit sa pwersa o pagpanghadlok bisan pa ang pagputlo sa iyang posisyon isip ulo sa pamilya gisalikway isip katarungan sa pag-abuso. Ang kahulugan niini nga kaso pilabihan. Nagapanambok kini sa transformative advocacy pinaagi sa pagdala og ligon nga mensahe sa katiliban. Ang pag-uyon kinahanglan anaa sa tanang sexual nga relasyon. Kini nga balaod nagsiguro sa katawhanong dignidad, nagungkag sa kahilom sa pag-abuso sa kamiliwan ug nagagarantiya sa pagkaparehas ug hustisya alang sa mga mababayin-an sulod sa santuaryo sa ilang kaugalingong mga balay.